Ah, wow. Ah, kalingaw gid ay. Ah, Betul tuyo. ah. Sus. Mabuyog na. Eh, kalingaw gid na buha. Pati ka pagkaliwatan ni Pidot. Sus. Oh, laoy. Nagkomedya man na siya. Laoy. Nanay nagtudlo. Dali naman kakatong bata. Oh. Hala, tinudloan mo ganing Elmer oh. Oh. Sus. Oh. Laoy. Ato bang aribe? Dali daw. Kalingaw gini bata ay. Lingkod-lingkod. Sayo oy. Oh. Nagpasiyaw gi ka diha da.